Welcome my YouTube channel guys. Hello. Kanin ang ako karong buhaton. Magkuha ako karong kalbasa guys. Dili sa akong tanong. O let's go. Magkuha ta og kalbasa. Ano siya guys, dire ang punuan. Tapos tapay batong guys, nagbago pa lang. Tapos kaya akong katangkungan guys, daghan kaayo. Ug dili ang bunga sa kalbasa guys akong kuha guys. Dili guys oh. Oh guys, dako kayong kalbasa guys. Oh. Oh. Wow. Ako na gud siya guys makanan karon guys. Luyat pa pero ganahan niya. Diya pa diri guys oh. May mga bunga pa diri guys. Oh. Pa guys ang mga tangkong. Og kinsa lay desidido mo pa itong tangkong guys. PM lang sa ako kay di ako daghan tangkong. Ya, ang kalbasa guys, di lang ni nako ibaligya kay amo lang ning pangonsumo. Hatag ni sa amoa nga seedling para itanom o karon napuslan na. Salamat sa naghatag sa seedling. Og nindot kaayo siya. Og tapay batong didto guys, di pa kay makapamunga. Pag mabunga po na siya, kahit na ang akong kapayas dito guys. Dapoy akong kapayas dito guys. Charan! Ang kapayas. May bunga guys. Nahurot na namugutan. O guys, diri na lang ko to guys ang akong vlog. Welcome my YouTube channel, Catalina Arts. Bye bye guys!